Hello mga madam. Karon magluto ta og buttered chicken, pero ang chicken ako anang gi-marinate. 1 hour lang ang gi-marinate nako ni guys. Anya, ang gigamit nako ani kani siya na spices Thai na spices og kaning sili, cayenne pepper og imbis na asin, chicken broth. Onya, paminta, o gamay na toyo, o lemon. O na akong gamit guys, isa ka lemon. So karon, nagluto na ta. Butter chicken. Ang akong gamit na harina kaysa normal na harina guys, tapioca. O niya, ang tapioca para nailasa akong gibutangan ani. Kani siya. Pero tapioca flour ni akong gamit. Okay. So karon ato asa ning tanaw na to ang mantika og init na ba? Magamit ta og itlog. Duha ka buok itlog guys. Ana. Mao nang gamit na tong itlog guys. Kasi karon atong ang manok atong ibutang sa itlog. Okay? So, ato siyang ibutang sa itlog. Ato siyang i-coat sa itlog guys. Anya. Yan. Oops. Okay. Init ng mantika. Okay? Ayan. Basta fried chicken guys na naay harina, kalat no. Anak lang siya. Anak lang siya kadali. Putang lang siya diha. Atong alang na siyang punoon. Anak na siya kadali. Pwede rin siyang dali. Agay ito. Sayang pa. Ang mga bata, mga una ni guys, kay prito man. Basta prito, mga una sila. Nasa una to, okay. Oh, nagpinapagod na isa. Siya kadali.
Dali lang kaayo ang manok prituhon. Lutoon, di ba? Dali lang siya lutoon, guys. Pero tira ka simple ang manok lutuan, guys, no? Dali ra siya kaayo. Okay. Kamuon sa inyong giluto. Ako manok lang. Manok lang o gulay. Gulay pang pahaba ng buhay ko, no? Lato na akong manok. Okay na ang akong manok. Luto na siya. Yep. Ibutang na to diri. Ay. Para the strainer. Ayan. Wala pa rin siya. Ato lang siyang ibutang. So, pareho lang siya. Ito mo. Ibutang, the same process. Ibutang lang mo na po siya. Basta na ako'y lutuon, guys. Di ko mo gamit og flour. Akong gamiton kaning tapioca flour. Balanghoy na flour or cassava flour. Ano akong gamit, guys. So, ako ang buttered chicken. So,
ready na ang klak-klak guys. Oh, mga una ta guys, mauna ni ang buttered chicken. Di ba lami? It's so yummy and spicy. Mga una ta guys, mauna ni ang buttered chicken ni Tarsher. Kani ka Tarsher ning version nga buttered chicken. Pero lami jud siya guys. Tilawin ninyo nga ingon adto nga. Ayaw mo paggamit og harina. Ang gamiton ninyong harina ang tapioca. Lami kaayo. Sige, mga una ta guys. Daghang salamat. Please share, subscribe. Maski way lami ang ako ang channel, palihog ko og subscribe kay para makatabang pug ko sa mga tao og naa ko'y kita sa ako ang YouTube. Daghang salamat. Sige, mga una ta. Sa ako ang buttered chicken. Buttered klak-klak.